Ubos na karon sa tropical wind signal ang tibuok probinsya sa Subo samtang nagkaduol si Tropical Storm Bashang. Ug tungod sa giisang signal, gipanggaid na ang mga barko sa pantalan, maong daghan ang na-stranded. Ano ang report ni Nico Sereno? Tungang gabi kaganiha kini ang naabtan namo sa pantalan sa Sugbo. Gipangsirad ana ang gate sa Pier 1 ug Pier 3 tungod sa kanselasyon sa mga biyahe. Pasado las 11 kagabi, gipagawas ang kamanduan sa Coast Guard subay usab sa weather advisory sa Pag-asa nga nagpaubos sa Sugbo sa signal number 1. Daghang mga pasahero ang namroblema kay wala makalarga. Sama ni ining 13 ka mga trabahante nga gikan pa sa Negros Occidental mubiyahe unta paingon sa Bohol. Naakomodar hinuon sila sa gym sa Barangay Tinago. Stay na din sa Tinagong gym. Antayan lang namin yung bagyo na lumabas tsaka kami makabiyahe papuntang Bohol. Mahirap talaga pag wala kayong budget kasi mahirapan yun dito. Dire kami mag-stay na may pomdre. Salamat po mi sa Kapitan Dre na nagpakuan sa mga dire. Apan kun ang maong grupo sa gym ni Star, may ubang stranded nga mga pasahero na nga tulog na lang yun mismo sa gawas sa pier area. Nag-folding bed o nagkarto na lang sa may ticketing offices para makapahuway. Kaganihang buntag na abtan sa Balitang Bisdak, kining mga turista nga mupadong unta sa probinsya sa Bohol. Dismayado man, apan wa na sila'y mahimo ug namalik na lang sila sa ilang gipuy-an. Sama na lang nining magpamilya nga gikan sa Poland. We were in Palawan before and it was really good because weather is really good, and now in Cebu it's really how should I say it? It's really big house. We are really scared. We don't know what to do. We hope that we will still enjoy our trip to Bohol and see maybe tarsiers and chocolate hills, and we will just Kining turista gikan sa Germany mupadong unta sa Siquijor apan moagi sa Bohol. Naguol nga dili makaabot sa gikatakda unta niyang tambungan. I would like to go to Siquijor today, but as I found out today, it's not possible because of the typhoon. Oh, really, to be honest, I now think I might just I have my things and leave the Philippines and go to see friends in Kuala Lumpur or something like that, because it's a bit disappointing for me. I'm so sad, yeah. Matod sa Coast Guard, buot lang nilang masiguro ang kaluwasan sa mga pasahero, busa higpit nga gipatuman ang protocol sa biyahe sa kadagatan kung dunay storm warning signal. Kababayan na planong magbiyahe kaya safe. So magkuhan na ka, mag-continuous monitoring ka sa una sa Pag-asa. Mag-check naman na natin online kung na-abay storm signal, ang kaning atong province of Cebu, o kung ang mga area kung ang katatagulong. Sa data sa PCG, dunay 632 ka mga stranded passengers sa ilang area. Padayon ang awhag sa Cebu Coast Guard sa mga tao nga dili lang musungasong sa daotang panahon. Uban ni Cleofer Lumayag o Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.